Pag-ampo sa kinasingkasing sa Ginoo. Kay mao kana ang pag-ampo igsuon nga ginadungog sa atong langitnong amahan nga tua ngadto sa kalangitan. Kaya ang atong langitnong amahan dili magmatter sa gitas-on sa imong giampo, kundili bisan pa kinig hamubo, basta ang importante ang imong pag-ampo nagagikan sulod sa imong dughan. Kay kun ikaw nag-ampo, nagrosaryo ba ka karon nga taman lang sa dila ug sa baba ug wala na uban ang imong kasing-kasing, makasalabya ka niini sa Ginoo ug kining pag-ampo nga dili concentrate, galaraw-laraw lang ang atong hunahuna, gasulti ta sa pag-ampo apan wala na uban ang atong kasing-kasing, sala kini sa ikaduhang sugo sa atong Ginoo ngayaw dad-a ang ngalan sa Dios sa pasipala. Kung kita nasulod sa balay alampuanan, kung kita makig-istorya sa Ginoo nga dili concentrate, sa mga kita gabugal-bugal, gapasipala ta sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kining niya mortal nga sala nga angay natong hinulsulan kay kung kita gali mag-ampo nga dili concentrate, dan igsuon nakasala ta sa Ginoo ug nadubli ang atong sala. Mao nang maningkamot ta nga mag-ampo nga concentrate nga atong hunahunaon ug isulod sa atong alimpatakan ug sa atong dughan nga ang Ginoong Hesukristo dili halayo ko kundili anaa sa atong atubang namati sa atong mga pag-ampo.